Lisod kayo ba? Kinsa day gapatay nilang lapu-lapu ati? Ambot lang kulot ay wa ang baluan na oy. Dili manggod lisod ang module ko. Sa eskwela lang kag tarong. Matong kag tarong, concentrate lang ka. Ambot lang tiol. Naagyo mga pangutana ba? Labi na kaning pangutana nila diwe. Nabahin namin tato. Unsa ko nang simbolo? Nganong ang answer? Pagiging kriminal? Kasabot ang sa uban. Galibog ang gyud ko aning bahin sa tato. Me, kinsa ni? Gapatay ni lapu-lapu me. Baulang dong, tuwa ko kabalo na dong. Isa gapatay ni lapu-lapu, pangutana na yung gabi. Me, asa din ang universe me? Kisa mas universe, huwag ko kubahuan na. Sila din ang pangutana na, wala ko kabaluan na. Napanahon na ning ambak, oras kural. Unsa man ato ang ginikanan? Oy, wala man ay mabalaan. Ambot anak nila oy, di man kapubag. Tabang pa, di man tabang. Eskwela gitag tarong ani. Kay lisod biya wa eskwelahan. Ako ana magtaong ko og eskwela. Napagdako na ko di ko maglisod. Makabuhi na kog pamilya. Ako pod magtarong kog eskwela. Mao ni angay niyo buhaton. Kay dapat na may mabalaan sa inyong pagmodule karong panahona na atas panahon sa pandemic. Kay inyong inahan yung amahan mo may tinapusan. Mo nang paningkamot mo para kamo na may mabalaan. Di kinsa ni gapatay sa lapu-lapu ni? Lapu-lapu dong? Ambot lang dong kay wako'y kabawa na dong di ko maapil na dong si madamay ko anak kasi patay na lapu-lapu. Di mo na pwede isugit ko kasi patay na lapu-lapu. Isang puno ko ni. Na, ikaw tabag ani yo. Di ba managad yung kanan ni? Isog ayo. Mapi na kasala, mapi isog-isog. Nadakpa ba ta ka nga nanguan kag kuan? Na ikaw isog pa noon. Unsa nadakpan? Gibaligyan ko to bitis na barid si Jeff. Wa may relasyon ato, ako to best friend. Sabo ni mga bata mag-away mo. Maminaw na to mag-away ta sa puno ka nung mag-away ta kang kita ng duwa. Supo ka nung ni. Nag-away na pud imong duwa di. Wala may nag-away eh. Wala may nag-away na kina. Wala may nag-away. Nagkuha may naglalis na may sa kuan ba? Atong nalato may sa radyo bandira bitaw nga wala ko din kita na ko na kasi kuyo dito. Ay, yan. Ko ba? Sala na ko ba? Sa sala-sala nako. Ato sa kuan na. Manang pwede sa kanang gawas sa mga kadiyot na. Gawas sa mga kadiyot na. Gawas sa mga kadiyot na. Kanang istoryahan ni mami niyo. Gawas sa mga kadiyot na. Dali lang kaya. Kanang istoryahan kay gining mami niyo bro. Isog jud kay ni kay nga pa niya kuan. Ko ba? Yung isog mo ka? Ha? Ikaw pa yung kasala, ikaw pa di kayo malagad kayo. Ha? Ay sala di mo. Gali mo po ko mo, dagdag kay kasala na ko. Guro hilig, guro kay kakunkuhan ay. Ano man? Ako, atong anak, lain. Sabi man na mas tong anak. Dili, lain niya, puri niya atong puri niya naong atong anak. Asa man na, lalaki ka? Wala ko naglaki ay. Gali po kay ko. Wadyo ko kasabot sa atong anak. Kung asa na bilong, wala, naliwat pang ilong na ako, naliwat pang naon ako. Liwat ba na ako? Liwat ba na ako? Ang gwapa ka itong anak. Tugod na ako, kay gwapa man ko. Tugod na ako magritang pangalaan. Pangalaan, ikaw duda dyan kung niyo, maglahat tinada lain ba? Kaya dadakpan kita ka dyan. Ako, hilig kayo mga gwapo. Kamu mga babae, hilig kayo gwapo. Na agad gwapo, bigla ka rin, hatag na yung tanan. Ay bang yun na kay dili to na ko laki. Ako ano tong best friend. Sus, boy best friend. Visit kayo. Hoy, karang best friend, bayaro, manuak bila. Wala nang bitin ba ya? Wala ka ni kuhan gani, paako na yun ang kuhan na yun. Hindi naman ka dapat. Ayaw bang inana, dili ko to best friend. Gibaligyan ako tong details na ba? Si paliyak, kita nakagay ko sa nina, nag-isip. Saan mo ka noon? Gibaligyan ako tong Sige, best friend. Sige, kuhan na lang, ya. Kuhan na, ikapoy mo eh.